nakadungog na ba ka ng istorya nga ang HIV kay gikan daw sa unggoy? O gatuo ba ka ni? What? Watch until the end because I will answer kung unsa ba ka tinuod ning gikan sa unggoy kaning ginatawag nato nga nga HIV, because ang atuang istoryahan karon is the relationship between HIV and illegal drugs. Alright, ug unsa ba kay tinuod ani mga haka-haka, no? By the way, my name is Dr. Junes. I'm a nurse by profession and a rehab practitioner by specialty. And before we move forward, again, another disclaimer na tanan nato istoryahan diri is for awareness and educational purposes and is not intended to replace any actual or complicated na mga scenarios. Alright? So, before ta mo proceed no sa relationship sa duha, let's first define kung unsa ba ning HIV. Again, HIV, we've all heard of this term. Ang meaning jud aning HIV is human immunodeficiency virus. So kung in Bisaya pa jud, basically kani siyang HIV kay usa ka klase sa virus nga moatake sa immune system sa lawas. So dili ni siya kagaw or bakterya, dili po ni siya fungi or fungal, kundi usa ni siya ka virus nga moatake dadto sa ato ang immune system. Kini nga virus, by the way, nagadaot ni siya sa mga ginatawag nato nga cells, no, sa ato ang lawas nga nagapanalipod ni sila sa mga kasi-klase nga sakit, ilang gakontrahon ang mga kasi-klase nga sakit, especially kaning mga infection, no. Og if dili gani ni siya matambalan or if dili magpakonsulta og magpatambal ani, ang resulta ani kay mas mahimong seryoso nga kondisyon na mao na dayon ang ginatawag nato nga AIDS or the acquired immunodeficiency syndrome, kung asa ibaba na jud ang imong immune system ug dali na dayon ka matakdan sa mga sakit-sakit. Okay? So in other words, ang HIV makahigayon ang virus nga mosulod sa imong lawas. Ang mahitabo dayon is ipababa niya ang imong immune system kay ilahamang patyon ning ginatawag na sundalo sa ato ang lawas, no, kaning immune system. Magbaba ang immune system, and then pagbabagi sa immune system, dira na dayon manulod ang mga klase-klase nga sakit like pulmonya, tuberculosis, mga posibleng nga heart problem or mga cancer. Those things, no, kani sila himo ni silang opportunistic nga mo sulod sa ato ang lawas ug makakos og problema, and in the long run mahimo dayon siyang problema nga sakit ug pwede na dayon ikamatay sa usa ka tawo. Okay? So, hinumduman nato nga there are 3 modes of transmission aning HIV. So, ang number 1 nga mode is what we call the sexual transmission, ang pagpanghinglawas. Okay? Basically makuha ang kagaw kapag nakighinglawas ang usa ka tawo sa tao nga nagadala sa kagaw or gadala sa virus, no. And wala ni siya pili kung babae sa kung babae to lalaki or lalaki to babae, or pareho ba silang sex, no, same sex ba, pareho ba laki-laki, pareho ba babae, or even kanang ginatawag nato nga multiple sex partners, pwede jud kay na siya makuha, no. Ang another mode is what we call the blood-to-blood product. Sa blood-to-blood mode na siya ang mga accidental needle prick, nagtusok ka sa pasyente and then accidentally natusok nimo imong kaugalingon, that's accidental needle prick. Another one is mga blood transfusion, although rare na kay na siya kitabo karon, no, kay when we donate blood, it is being filtered and screened properly, so rare na kay na siya mahitabo. And other factors no nga mag-involve ang blood to blood, like wound or mga wound or anything that would involve the blood. Alright? And ang number 3 dayon nga mode of transmission is ang ginatawag nato nga mother to child, wherein automatically if nagbuntis ang inahan nga naay virus sa iyang lawas, automatically pwede jud kaayo nga mapasa niya ang virus sa iyang bata. And unfortunate kaayo sa baby no nga magka-HIV siya diretso, no, walang kamuhang-muhang. Now, kaning HIV nato, by the way, is covered by a law here in the Philippines, the Republic Act 11166, or what we call the Philippine HIV and AIDS Policy Act. Now, kani siya nga act, gina-strengthen niya, no, ginapahingusgan niya ang katong ginatawag nato nga Philippine Comprehensive Policy on Human Immunodeficiency Virus, especially in terms of the discrimination. And this will also include the acquired immune deficiency syndrome or AIDS, no, in terms of like the prevention, the treatment, the care and the support, and as well as like reconstructing
kaning ginatawag na to nga Philippine National AIDS Council or the PNAC, no? This will repeal for the purpose nga katong daan nga Republic Act number 8504 or otherwise known as the Philippine AIDS Prevention and Control Act of 1998. And yeah, basically ginapahimusga niya, ginapakusog niya ang balaod, no, through the RA number 11166, no, para at least wala yung discrimination and there is proper dissemination and organization and of course treatment and care aning HIV nga concern. Okay? And also a good thing to take note is that we are celebrating the World AIDS Day on December 1 of this year. It's gonna be December 1 of every year, no, as a reminder to all of us na we should always make the right decisions in our day-to-day lives. Okay? So December 1, World AIDS Day. Wait, so sorry. I had to cut you there. Anyway, do you happen to know anyone who's having issues with suicidal thoughts, depression, negativity, or just the bad side of everything? If yes, then I have 3 points for you. Number 1, just be a listener. You need not to be a good advisor for this, but just being there for that person and listen to him will already make a difference. Number 2, remember that silence can be therapeutic. You need not talk and talk, alright? Just be there and that can help already. And number 3, if things get out of hand, you could always call the National Center for Mental Health. They have their own crisis hotline and the numbers will be flashed below. And always remember that the National Center for Mental Health is very dedicated in delivering curative, preventive, and rehabilitative mental health services for all of us. And always remember that mental health is everything. Okay? And if you want me to talk more about this, please do not forget to click on the subscribe button for this channel. And now, let's go back to the video. Now, ang pangutanan nato is naabay relationship ang drug addiction o HIV. Nganong moabot pa man jud ta ana nga pag-adik-adik naman nato ang istoryahan. Now, it's gonna be a big yes in terms of relationship, especially to substances like mag-involve na o ginatawag na to ng mga injected drugs, no? And also if it will involve like a high dosage lugar of alcohol or any other substances nga mahay siya, nga ang ending is distorted ang iyahang decision making. Okay, that will affect the high risk of getting HIV. And again, this one can significantly push, no, sa risgo nga pwede matakdan because of the following reasons. Number 1 is natay ginatawag nga mga shared needles and injection equipment. So it was very common way back then, and the risk still follows, no, that katong mga tao gani nga ga-inject or ga-share og needle bitaw, like one needle na lang tungod kay let's say limited ang supply or mahadlok mo palit sa pharmacy because kana masapon, no? If they share needle from time to time, what happens is that from one person pag inject gani niya sa substance, naadyo mga remnants ana nga mabilin sa ginatawag nato nga needle, no, na mga blood products nga mabilin dira. And with the blood products nga mabilin dira, pwede na siya nga mahimong enough, no, para at least ma-transmit na siya sa second person or third person nga mogamit sa drug. Now, every time an HIV or a virus is being introduced sa body, naatay 4 things nga always i-reconsider. Number 1 is naadyo dapat exit, no? Kay naa magutay ginatawag nga body fluids nga tawag ani nga pwede ra nga makapasa sa HIV. So number 1 body fluid is the vaginal secretion sa vagina sa babae, kanang mga fluid nga naa dira. Number 2 is the semen or kanang fluid sa lalaki. And number 3 is the blood. And of course number 4 is the breast milk. So in short, kung magpadede gani, pwede jud gyapon nga mapasa sa tao ang HIV. And with the injection nga to ang dimension, the blood alone is a quantifier or a qualifier na, no, nga pwede jud kayo mapasa. Now, every time ma-introduce gani ang virus, there are 4 things nga pwede nato i-consider nga mahimo jong risgo ang tao nga mapasahan. Number 1 is dapat na i-exit. So, pag-inject pa lang sa
sa syringe, pagtangtang pa lang anak niya na anay exit because na ay possibility nga na bilin ang blood sa needle, no? Number 2 is what we call the sufficiency, meaning enough ba, daghan ba tong kagaw, pwede ba makonsider nga enough tong kagaw nga mo-survive pa sila o pasa sa sunod nga tao. And number 3 is another S, which is survival. Kato siya, tungod ba kay enough siya, mo-survive ba ka to siya, like dili ba kayo acid ang palibot or dili ba init kayo ang palibot nga pwede ra siya mabuhi pa bisag naara siya sa needle, no? And number 4 is what we call the entry. Dapat mosulod siya sa ikaduha nga tao. And with injection, pwede yung kayo nga i-repeat og inject, no? So pag repeat og inject, man na siya mahimong entry dayon sa kagaw para mo spread na pod sa other person. Okay? So that's ESSE or ESE. Alright? And shared needles and injection equipment. So muna siyang risgo jud kaayo nga if nag-inject ang usa ka tao sa drugs, pwede jud kaayo nga mapasa niya sa lahi nga tao ang sakit, no? And definitely if like let's say if permi gyapon kayo high, no, pwede jud kayo nga ma-neglect na inon ng health. And number 2 is what we call the impaired judgment and risky behaviors. So as what I've said, regardless of the kind of kina-mention man nato ang mga injectable as number 1, but with other drugs, may it be with shabu or marijuana or even just alcohol, no, if taas kayo ang intoxication nga feeling high na kayo and distorted na kayo ang judgment and ang decision making, ang mahitabo jud ana kay dako jud kayo risgo nga mo engage into unprotected sex or any other risky behavior ang usa ka tao nga without knowing the history of the other person and taking the risk no nga pwede jud siya masudlan o kagaw since distorted naman ang decision making. And again, this one would include like mga multiple sex partners or dili mo gamit na lang og condom or mga protection, and these factors will always increase the risk of having like the HIV. All right? And number 4 or number 3 is what we call the weakened immune system. So let's always take note no every time ganit mo take in ta og drugs, even without the the HIV pa, every time we take in drugs, our immune system is always affected. So mubaba ang immune system, may it be drugs, alcohol, or may it be cigarettes, mubaba ang immune system, making it very vulnerable, making our body very vulnerable sa mga klase-klase ng mga sakit. And if that happens, dira na dayon easy ra pud kaayo mosulod ang ginatawag nato nga HIV. Okay? And of course, there is what we call number 4, which is the engagement in high-risk environments. Because kanimagong mga tao nga naay issue sa substance use, most likely dako jud kayog time nga dako jud puruhan nga ma-spend nila ilang time no in environments nga common kaayo ang ginatawag nato nga HIV, like sa mga drug dens nga gasesyon ang tanan without knowing the background of the others, na atay mga ginatawag nga sa jail, no, wherein grabe na kayo ka compressed or crowded ang area, and anything could happen there, no? Pwede kayo nga mahitabo ang mga risky behaviors dira since mingaw o walay lingaw dira sa mga area. And also we do have like mga drug use communities, no, mga lugar nga magsesyon-sesyon ang mga tao. And with these being mentioned, dira na dayon ang risgo nga pwede matakdan or ma-expose aning ginatawag nga HIV, especially nga walay awareness nga gakahitabo sa ani nga mga areas. Okay, swerte ra kaayo siguro kung maignan gapaningkamot ang government na i-educate ang tanan, but if you were unlucky nga dili ma-reach dili lugar maabtan lugar no sa proper information and awareness in terms of HIV, dira magkalisod-lisod, pwede jud kayo mapasahan. And also number 5 is what we call the delayed access to treatment and prevention services, because anyone who is high with drugs and in the climax, no, or in the moment kaayo nga mo experience aning drugs, dako jud kaayo puruhan nga mo neglect siya or wala siya pakinahinoon sa iyang health, and
dako kayog tsansa nga dili siya gusto magpakonsulta or he wouldn't mind kung sang iyang mga gipambati karon, and mahimo ninon siyang missed opportunities no nga mo prevent aning exposure or mo prevent aning kanang awareness in terms of the HIV exposure. And if nga na magud ang mga scenario, less likely na ay mga HIV testing mahitabo or even counseling nga mahitabo, and even the access no to the resources to prevent against HIV kay mawala po, because mas mo prefer ang usa ka tawo nga mag-take in na lang og drugs kaysa mag-take care sa iyang health. And that will happen if mo involved ta og drugs sa ato ang day-to-day activities. And while addiction again does not directly cause HIV, because as what I've said, pwede ra man jud nga ang addiction makapababa sa ato ang immune system, the risk of getting HIV is there, no? Kay magbaba ang immune system, usulod ang HIV, or the decision makings that we have with a distorted judgment, pwede ta mo involve or divulge into like mga risky and inappropriate behaviors sa mga inappropriate places and areas without reconsidering kung kinsa nga ato ang gihimong partner anak nga time, and that will bring out the high risk again for HIV exposure. Okay, so hopefully nalamdagan ta in terms of the relationship between drugs and HIV. If you do have questions or clarifications, feel free to ask below. And by the way, I would just also want to highlight no na sa HIV, once masudlan ang usa ka tawo HIV, wala na joy tambal, wala na cure nga mawala ang HIV sa lawas. Okay, so if dili magpatambal, dakog chance ka mamatay. But however, we would just like to emphasize as well nga pwede ma-prolong ang kinabuhi sa usa ka tawo. Naay ga-exist nga tambal pero dili siya mapawala ang HIV, makontrol lang ang HIV nga dili siya mo overpower sa immune system. Okay? Ang tambal is muhatag lagi gayon nga ang immune system proper pa siya para mo fight against the HIV. Okay? So, yeah, if you do have questions or clarifications, feel free to comment down below your questions or concerns. Do not forget to hit on the like, the notification bell, and of course, the subscribe button. And always remember, sulay-sulay lang ta og gugma pero ayaw lang jud sulay og droga. Ayo-ayo diha. Hi! Ganun ba ka sa video yung nakita karon? If so, do not forget to hit on the like, share, and subscribe button. And of course, apila na lang po ang notification bell para at least ma-inspire ko nga magpadayon og buhat sa mga ing-ani nga klase nga videos. And also, maka-reach out ta og more people na gusto ma-sober, gusto maka-prevent og relapse, also maka-control sa ilang addiction, and syempre, katong gusto og peace of mind. Alright? Again, hit the like, share, subscribe, and notification bell. Take care now.